Hello mga kabes, good morning. Ah, karon lang ta makapos og balik no tungod sa nahitabo sa bagyong Tino. Actually mga kabes is safety rami. Safety rami diri kay medyo elevated mi. Pero yung ang tibuok jud Danau is nahibog gid siyang dagat. Nganong nahimo siyang dagat? Tungod sa pagbuto sa Adam diri sa Santa Rosa. Diha man gyud gibuhat ang dam nga kuhaan og source of income para sa city. Muna paghitabo pagbuto sa tubig alas 2 sa kadlawon. Actually sa wala pa siya mobuto. Kusog siyang hangin pero dito ra siya sa ibabaw, medyo babaw ra ang hangin. Ang karon nga bagyo is kusog kaayo siya ang uwan, daghan siyang tubig kaysa hangin compare sa ulit. Pero kani siya dili unta ni mahitabo nga naladakong lunok ang tibuok merkado sa Danau kundi tungod sa dam nga nimbuto. Muna nga luoy kaayo so wala pa ang bagyo na ay mga namatay nga gihaya sa wala pa ang bagyo. So karon luoy kayo ang nangamatay sa wala pa ang bagyo kay ang uban nangawa na picture frame na nahabilin, ang uban gisaka na sa ato, ang uban gisod na sa museum kay may inagyayungan. Pero may uban sad nga wala na jud in town, patay na, gipatay pa gyud tungod sa bagyo. Ang tibuok Danau jud sa proper Danau is nahimo gid siyang dagat. Actually, ang igsuon sa akong brother-in-law is wash out jud sila. Ang ilang balay is actually ingon ani pud ilang balay, ang ani pud ka concrete, pero tungod sa kadako sa tubig may gani kay pag ingon nilang mag-andam na sila tagatiil pa. Pagbalik na nila kay mangaga na sila. Kalit jud kayo ang tubig, tagaliog na. Din ila na lang gilangoy-langoy ang ilahang area. Pati yung kana kay atop na lay nakita. Dito sila sa atop na tanan nga mga dito ila na lang gisafety ang mga bata. Gisaka nila sa atop. Dito sila sa atop. Kani nga video na ako is late na jud ayo nino kay tungod sa wala jud mi signal for how many days na. Wa jud mi signal, wa mi kurente, maka-charge mi sa sakyanan na lang. Hangtod karon wa gimi pa signal. Mga shout out sa mga amiga nako diha no, sa amiga sa mga sa White World. Wala jud ko ka-appeal sa inyong mga hugyaw-hugyaw tungod sa nahitabo namo. Tungod sa hitabo sa bagyo nga Tino, mo ni amo ang sitwasyon karon. Wala na mi kuryente, wala yung signal tanan. Mo ni nakapait nang karon diri. Okay na mi diri. May daghan mi diri ang mga anak sa brother-in-law nako na diri. Then magpaabot kami og kanus-a pa musika kay ang proper Danau is guba gid siya. Ang nasulod sa ilang mga balay is mga yuta na jud, mga yamok ang nasulod sa ilang balay. Mo na siya karon nga lisod jud kaayo ang amo ang sitwasyon pagdiri tungod sa kuryente og signal. Thanks God, diri sa mo ka elevated gamay mo nang kami diri elevated man ni wala kayo may makuan pero ang amo diri is hangin. Kung makakita mo sa video nako nga ako sa i-post among gilakaw ang sapa sa among agyan nga pinakadako nga sapa nga naay tulay ning lapaw jud siya ang tubig perting taasa anang tulaya dako pero ang tubig ning saka gid siya maayo ning saka gid siya maayo ang tubig makita unya ninyo sa video nga ang mga gapnod mga dagkong kahoy nasangit gid siya sa tulay muna anak sa
igagas ako ang sister-in-law is wash out jud ila. Naa say uban nga niambak silang bintana kay giguba ang ilang bintana kay para makaagigid sila pero nasawi kay pag-ambak nila sa ilang bintana is ah noay nasugatan nila ang pinakadako nga tubig na anod sila o nakit-an nabangalan dito na siya sa nakuha nasangit siya sa saging. Then ang katong isa is nangaanod ilang baboy, anod iyang baktin, anod iyang mga aslonon, iyang anay, iyang multicab na anod wash out pa iyang balay. Muna kami karon nagdako among pasalamat nga medyo elevated ang amo ang nahimutangan kay wala jud mi maabot sa tubig. Kay ang tubig ang yuta sa pagkakaron natunga natunga ang ilang tunga gyud sa algi sa tong hawak lisod sa paglimpyo karon kay wa mi agas wa tanan ang nakakuan lang karon ang duol sa tubig na ay mga source sa tubig mo na makalimpyo dayon sila sa ilahang mga balay pero ang umalintan wala pa jud karon ang Danau wala na kay makita nga mga wala na kay makita nga semento sa dalan is imo makita is mura na siya desert tungod sa kabaga sa yuta muna karon nga grabe jud ang nahitabo sa Danau. Grabe ang nahitabo sa Danau. Ang Danau nahimo na siyang nahimong ghost ang Danau tungod sa dako sa tubig. Nag-abot ang tubig o ang tubig diri sa bukid tungod sa kadakong baha. Dako kayo ang tubig nga ning buto ang dam muna karon. Kani akong video sa ako nang ginaingon kani akong video is late na jud kaayo nino nga ma-post tungod sa wa jud mi walay signal mo ni among problema karon dali. Dako akong pasalamat nga tanan sa akong pamilya is safety ra jud mi. Ang mga buhi namo nga baboy sa bukid is safety ra jud nang dako among pasalamat sa Ginoo nga okay ra jud mi tanan. God bless everyone.